Di pa malarga. Ah, pasensya kayo te. Taod-taod pa dyan eh. Kay kulang pa mo kay ang pasahero. Basig ipang uaw mo. Shot sa o. Bi, ami bi. Giyon ami. O, dara o. Uy, kini kay nangahubog na. Happy trip, kay mularga na ta ha. Ngunit po tarong nga, basig mga hagbong mo. Oh, sa naman eh. Bawa na na. Last job, ulit kuruhan na nga. Perti mang mingawa. Mas maayo siguro ane, mag-shot sa kung tubak. Murag, tamis ba kay bagong harvest. Tamisa dyan ay. Dali man, kay musulod na pataglads karon. Uy, kini na pasahero duha ka buok. Boss, usakay mo? Oh, boss, musakay me. Kay maglads pa ko sa akong asawa. O, ali. Unsa ba ni? Malarga na ni? Dili pa ni mo larga kay turno man eh. Sa ato pa di ay, boss. Magpaabot ay tag mga pasahero pa di ay. O boss, magpaabot pa jud mo kay kansi kayo. Hapra mong mo, hapra po ng plite ba? Dugay pa ni malarga. Kapoy matindog ba ya? Ay kabalaka, kay na may hulatanan sa mga pasahero oh. Ha? Kabuang, kagahan man na. Mauga tino. Diya ang hulatanan, wala man kay choice. Mang, magpaabot ra ta diri oh, para madali. Sige, lingkod na mo diya. Unsa ba ni? Klaro. Ay, Unsa dugay pa ni malarga ha? Boss, murag lami na imong gigunitan ba? aw, lami oy. Tuba na gud ni. Basin pwede ta makasiyat diha. Samtang nagulat ta sa pasahero. Aw, pwede kayo oy kay nagpa-previous ko sa akong mga pasahero. Libre tuba. Paginom na balita. Unsa di na matindog mo ha? Ayaw ka balaka. Pampagana man ang tuba. Para boss oh, para nanado inyong papa punya ba? Wow. Grabe makainom oh, mura magkamil. Unsa day Mads? Murag kulang ta ba kay upat raman ta. Asa lang tigulang na. O gani no, siya ra ang kulang diri. Mang-chismis pa ta sa pikas barangay niya, wala pa gyud siya. Ay Mads, tama din, nag-ingon gina Sterma nga magkubra sa seng senior. Bantog ra kay kulang ta. Sagdi na oy, kita lang tong mag-chismis dito. Tara na. Mo nay lami ba? Sa chat og tuba while nagpaabot og pasahero. Hoy, isa bubog ka, dili mi matod ha. Te, ay kabalaka te, bisan pag mahubog ko, mahatod gyapon ta mo. 25 years na ako ning gibuhat. Isang mga umot ha. Di lagi naunsawa makay salig sa kwate na ni guwang na kung pamasahero diri ah. Taro-taro lang ha. Boss, pasiyata ko be. May problema na boss. Dara oh. Uy, pasahero oh. Ala, ako makumari oh. Uy, ang tago-tago man ang bibi na. Sir, igo pa kami upat. Ligo pa kayo oy. Luag pa kayo ni. Ay sige sir, sakay mi. Mads! Uy, Mads, amo din na. Dalag ka diri mat, ata man ka maadto. Ay, manlakaw meron kay magpapap me. Hinda ba? Ala, sana all, papat ni karon ba? Aw, papap oy. Dam. Paabot sa mo diri ako kay magpaabot pa tag pasahero ba. Ha? Dili pa deta mo larga? Dili pa dam kay luag pa kayo. Di pa malarga. Ah, pasensya kayo te. Taod-taod pa dyan eh. Kay kulang pa mo kay ang pasahero. Basig ipang uaw mo. Shot sa o. Bi, ami bi. Giyon ami. O, dara o. Uy, kini kay nangahubog na. Happy trip. Kay mularga na ta ha. Ngunit po tarong nga. Basig mga hagbong mo. Mga hubog na baya mo.